Ang purpose kunong lain-lain tag background, lain-lain imong mga problema ang giagian, lain ang akua, lain ang stories imong victories, lain ang stories sa imong mga failures, nganon lain-lain tag background sa life, tungod kay para nga ma-share nato na sa uban, maka-adjust sila nato, maka-praise sila nato, maka-advise sila nato, ikaw pud ngadto nila, ang purpose ni ng tanan, para mahimo kang panag-ingnan, magkat-on sila sa imong kinabuhi, ikaw pud ngadto nila. So that's the purpose of our different background sa kinabuhi. For example, ingon dinhi sa time nga bag-o pang nag-exist ang church ni Jesus Christ, sa Acts chapter 2 verse 42, sa dihang human nila gibaptize ang 3,000 souls, ingon nila dinhi, they continued steadfastly in apostles' doctrine and fellowship, and in breaking of bread and in prayers. Isa sa naghatag og strength sa early church before, in spite sa persecution, lisod biya isimba na nang persecution. Bintaha na lang siguro nining pandemic, kay murag ang gikadlukan nato ang virus, muna usahay magalanganin tas paghimog mga gatherings. Pero sa time sa mga apostles, persecution gud ilang gikadlukan, pinatianay gud. So mas grabe ang danger nila sa una, pero isa sa naghatag nilag strength ang fellowship. Again, may isgot kitag fellowship, dili lang ni panagpundok, dili lang ni panagistorya, dili lang ni pag-share sa pagkaon, isa ni ka-experience sa kinabuhi ninyo sa matag usa ug usa. Gani na gingon si Christ sa 1 John 1:7, if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all sin. So gingon din ni Jesus Christ nga kung naatag naglakaw diha sa kahayag, naatada nag-join sa isa ka fellowship uban ang mga Kristohanon pod, naatay tinuod gyud nga fellowship sa matag usa ug usa. Isa ni ka clarification nga di gyud ka produce og saktong fellowship ang dili pa gyud anak sa Dios. You can have your friends outside sa church, na siguro tay mga best friend gyud, pero kung unbeliever pa sila, di gyud mo ka create og genuine nga fellowship. Wa gyud tinuod gyud nga bond ninyo. Siguro sa practical nga aspect, daghan mo ma-share sa inyong life, pero ang tinuod gyud nga essence sa fellowship, naa lang gyud diha sa mga kaanakan sa Dios. Ngano na siya, kay once mahimo na kang anak sa Dios, isa sa trabaho sa Holy Spirit sa imong life, iyang i-mold imong heart, iyang i-mold imong kinabuhi, nga kahibalo na ka mo accept og tao, mo forgive og tao, ug mo value og tao. Mao na nga lisod pangitaon ang tinuod gyud nga mga higala. Dili man gyud tanang Kristohanon gani comfortable ta mahimong friends. Pero ang nagtuo ko nga kung gusto jud kag tinuod gyud nga higala, kana yung igsuon gyud nimo pod sa pagtuo kang Kristo. Naay wrong application ang fellowship sa ako nang giingon. Para sa uban ang fellowship more on nasa material things lang, material aspect. Pero ang tinuod nga fellowship naay sacrificial love, naay partnership, naay generosity, honesty, ug naay teamwork. Again, ang tinuod nga fellowship naay sacrificial nga love. Willing ka mo sacrifice, willing ka mo love. Although, natay mga friend outside sa church nga mga unbeliever nga friends nga naagi sacrificial nga love, naagi tinuod gyud nga pagpakabana. I know daghan nato dinhi nga natay mga friend nga wala pas Ginoo nga grabe gyud makatabang, dako kayo natabang sa atong life. Pero again, ang tinuod biya nga pagtabang sa tao nasa spiritual nga status. Kung mangita kag tinuod gyud nga friend, katong friend nga makaampo nimo, maka-advise nimo, maka-guide nimo, maka-rebuke ug maka-correct nimo, ug dili kahimo ang mga tao ana nga wala pa sa Dios.
Kay the only prayer nga dunggon sa Dios katong prayer sa usa ka anak gyud niya. Pero dili ni butang nga mulaylo ta sa atong mga friend nga nasa secular. Kung naa kay friend karon nga wala pa sa Dios, pero maayo kay sa nga friend, dad-a siya sa Dios. Dad-a siya sa Dios. Kung tinuod yun ka nga nagpakabana niya, again, ang tinuod nga pagpakabana nato, didto gyud sa pinaka-spiritual nga bahin niya. Muna nga, ang atong mga friend nga wala pa siguro sa Ginoo, i-pray nato nga someday, madala nato sila sa Ginoo ug madawat nila si Jesus Christ.